Unsa day mga kalisod nga inyuhang na-encounter atong mga niaging adlaw, no? Kay ako doon ako'y mga gipangagian pod nga ganahan ako i-share sa inyo ha. Kay basin di ay ug pareho rata. So kani akong ma-recall nga tulo ni sila kabuok. Ang pinakauna is kana bitawng naa na kay plano unya naa kay gi-expect nga outcome. Pero dili mao ang resulta sa imuhang gi-expect. Di ba makulbaan ka? Pero ang ako ang gibuhat is relax lang. We pause and we breathe. Di ta dapat magpada sa kung unsa kalisod ang problema. Ato alang hunahunahon always dapat naatay positive nga mindset. Think of the things which you can control. Unya, kining ato ang mga butang nga pwede natong desisyonan. Atong hunahunahon nga whatever ang desisyon nga ato ang buhaton is dapat positive ang outcome. Dapat ma-visualize nimo ang result in full color. Kay what you can visualize will come true. We should always focus on the solution, not on the problem. If you can visualize it, then it can definitely happen.